Puya ani pang. Uy, sige naman tagbaktas. Asa man tamadto? Sige makagreklamo. Kibaw bitaw kang wati motor. Sus, may pagsikuan akong giminyuan. Dili ikaw kay walay motor. Muna problema sa imuha kay magdepende na ka sa motor. Alangan, maulawan ko sa akong mga amiga, sa akong silingan, ako rin walay mga motor. Maulaw man ka. Mauna diha kay suyaon kay ka. Sus, ayaw na pang. Mas maayo siguro ani, bulagan siguro ta ka. Uy, noon sa di ka, Mang! Mang! Sino pa kaya itong motor, no? Gani lang no, halata jud kay nga brand new. Dili utang. Ano na to? Stay na Uy, Day! Musta naman mo, Day? Nagbaktas na lagi mo. Tanawa pang, tanawa. Sus, Mang, makapalit sa lagi tag motor lagi. Kanus apong man, tanawa, gidaog-daog na ko pag-ayo. Grabe no, pila na mo katuig gauban ba? Pero sige ra gihapon mo binaktasay. Sige ra, makapalit ramig motor, di ba, Mang? Sige ra pang, makapalit man tag motor ka ng puti gihapon. Pinaka-atsyop pa jud. Brad, palitin na imong uya, Brad, wa ka maluya na. Nangabuslot ng chinilas ang nagnilakaw ba? Paliti pod. Tanawa pang, hambugiro jud kay na atong mga silingan ba? Sus, Mang, ayaw kasuya na, Mang. Ugma na mo palit kong motor ka ng puti. Pulipid, dili para sa nang utang. Ops, correction lang. Dili ni utang among motor. Polipid ni. Brand new. Yamaha dai ni ha, dili ni China, basig magpalit mong China. Tara na pang, naulawan na jud ta ba? Tara na. Magbulag lagi tang. Ayaw na ko sundi kay magbulag ta. Mang! Balikir ako og nana kay motor ha. Mang! Yati man ako eh! Asa mo ko pwede makaihi ha? Ay, di araday ko de. Puti kamay na yung motor, oh. Kani pabor ni kawaton ba kay puti ng motor? Labong puti yung ganahan. Pahit sa siguro ni. Ay! Oh! Lah! Yati, nawala akong motor! Isa may nagkuha to! Sus, wala jud motor mo agi diri oh. Uy, kinsa man ipadulong? Bang! Gusto mong kibabot niya? Asa man po daw kagikan anang motor nimo? Nanikamot niya ako nga makamotor ta kay puti yung ganahan. Di puti ako kikuha. Unya, asa makagikan ana? Susay na si pangutana, Mang. Sakay na dali. Pasuyaw na to silingan na to dito. Karon lang jud to among silingan. Masuya jud to sa kwaron. Dali, sakay, sakay. Suyaon na to ha. Sige. Pang, bombahay gamay pang. Lah, makapalit na gid lang oh. Puti pod. Lang, mura lagi dili brand new. Unya, pre. Inyong paghinambo ka puti. Nakapalit akong motong na puti. Day, tanawa day. Fully paid, brand new. Huy day, taysa para good. Unsa din na inyong motor? Wala lagi nakatatak nga Honda. Basig China na. Daw be? Uy, nagtulo mga city ani Brad. Masunog mo ani ba? Uy, Brad. Ay kumpiyansa. Kulant na niya. Pang, wala din na nimo gi-check og tarong. Maulawan na puta ani ba? Brad, lahi-lahi disc brake ng motora no? Pang suriros. Brad, ay si kumpiyansa diha. Big bike concept na. Aw, mao ba Brad? Okay pod ba? Unsay naka-okay ana lang? Nga naa maganay R sa makina? Ay, kaniday, rare speed ang meaning ani day. Api ko grose, katong China. Motor ka pa. Hoy! Kinsa man na sila pang? Uy, unsay problema ani? Kap, risuhan na Kap. Mao ni nagkarnap sa akong motor. Boss, ngano gikarnap pa na nimo motor? Di man na imo ha. Ay, karnap ra di ay. Pang, unsa nakatinuod bang? Ma, mataylo ako, ma. Tara, sa barangay ta istorya. Tara.